The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. Ang tibuok nga kasulatan gipaginhawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong, aron ang tao sa Dios mamahingpit masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Good day everyone. Ano sa gitan ng atong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios bahin sa God's 10 problem-solving devices o sa wailangan. O by the way, kining atong ministry ubos kini sa Balbido Evangelistic Ministries, binagi sa YouTube channel. Okay. And kagahapon atong gipadayon sa pagtuon kining maong tunan ng 10 problem-solving devices ug daghan pa kitag tukion bahin ining maong pagtulunan og kini of course alang ni sa mga magtutuo for believers in Jesus Christ. So unas tanan nanginaot ko ganamos ba yung panglawas kamong mga subscribers, followers, viewers, fellow believers. Okay. It's presumed nga ikaw magtutuo, nakaandam ka na sa pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Diyos. So ikaw nga dili magtutuo, nakagamit ka na sa imong kabuton sa pagtuo kang Ginoong Jesucristo ingon nga imong personal nga manluluwas. Okay. Mo balik rago kita ni atong isgutan kagahapon diha sa 1 Corinto 3 11 ngatos 15 kay ang atong kinabuhi ingon nga mga Kristiyanon is described in terms of a home. Okay? Ingon nga panimalay nag-ingon kini, for no other foundation can anyone laid than that which is laid, which is Jesus Christ. Now if anyone builds on this foundation with gold, silver, precious stones, wood, hay, and stubble, each one's work will become evident, for the day will show it, because it is to be revealed with fire, and the fire itself will test the quality of each man's work. If any man's work which he has built on remains, he will receive a reward. If any man's work is burned up, he will suffer loss, but he himself will be saved, yet so as through fire. So, atong na alinggatan ang pulong foundation, okay? Atong itutukan kining pulong foundation. Mao kini ang atong kaluwasan. It's like the concrete foundation sa usa ka tarok sa bahay in a home na that will be left standing bisan tuod og kini nasunog, naugdaw. Okay? Ang atong kaluwasan dili ni question nining maong passage. It is our production human ta maluwas nga maoy gi sulayan that is being tried. So tutuki ka ng pulong of fire. The passage says the fire will try every man's works, gold, silver, precious stones, and wood, hay, and stubble, gihisgutan diha. Okay, atong i-explikar kanimo kining mga butanga. Pananglitan. Take giving money to the church, kanang imong paghatag og kanang hinabang adto sa simbahan. Well, it is not sinful to give money to the church unless muhatag kaniya na ang doon na kay sala nga wa isugid diya si mong kinabuhi. Now, karnal lang imong kahimtang, di ba? In carnality, you are only able to produce human good.
mora magyuda ang imong mabuhat nga matang sa mayong binuhatan. Tawhanon na gyud, produce human good. Things that fire will destroy. Masunog, maugdaw ka ng kahoy, kugon, ug dagami. Now, if you give the same money ug ikaw gipunan sa Espiritu Santo, then it's worthy. Kay kinikitanday magana sa kahoy, sa kanang pilak, bulawan o mahalon nga mga bato, and will be rewarded by God. Part of His retirement plan for you. Maunay bahin kini si mo retirement plan. Okay, now, ang feeling of the Holy Spirit nagagarantiya kini og produksyon nga gitawag nato nga Dios nun nga mayong binuhatan. O kinirang maong matang sa binuhatan nga madawat sa Dios. This is the work acceptable to God. Kini nagpasabot nga ikaw nagakinabuhi sulod sa iyang protokol nga plano. Ang human good sayo naman ta is anything and everything a believer does in the energy of the flesh. O kini pag-gubon will be destroyed dito sa judgment seat of Christ. That is because dili man lagi madawat sa Dios. So ang tanan nga imong buhaton out of out of the energy of your flesh, kini na hugli kini og mga tawhanon nga mayong binuhatan, human good. But everything you do out of fellowship, therefore, even going to church, singing in the choir, o tanang mga buluhaton sa simbahan, bisan pa pag outreach ka ba diha sa traveling on a mission trip, whatever, kinitanan, human good. Diman yun na. So everything you do, nga imong gibuhat ka na through the energy of your flesh, nahuog ka ng human good. Tawhanon. Sabot ka na. While everything you do, while you are filled with the Holy Spirit, mao ka na divine good. That is the kind of good nga pagagantihan sa Dios. I hope na klaro na ni kining bahinan nimo, ha? Na human ka maluwas, gimanduan kita sa pulong sa Dios nga patubuon ang atong kalag diha sa grasya kay balog ang Ginoong Jesucristo. Now, dili man ka makatubo spiritually hangtod nga ikaw napunan sa Espiritu Santo. This is very critical, you see. Mao ni atong gihatagan ni dakong gibugaton kay dagan sa ato mga igsoon nga wa gyud makaklaro bahin ini. And so kung ikaw napunan sa Espiritu Santo, this is the only way nga ikaw makasibog ngadto sa unahan sa imong espirituanong kinabuhi. Kay kini nanginahanglan nga man nga musunod kita sa protokol sa Dios. O kita na ibaw naman kung sabot sa protocol, it is a right thing done in a right way. Kay kini kong espirituanong kinabuhi maghihatag sa Dios kanato, dili ni kasagaran. It is a unique life, and to understand and live it, nga kinahanglan kita niining mga talagsaon usab nga mga tinubdan resources sa ministry of God the Holy Spirit o sa balaang pulong sa Dios, the living word. Now, if you don't do a right thing in the right way, it's wrong. Di ba? Natural. Now, ihimplo, prayer. There is a right and wrong way to pray. Narabay agenda o prayer. Huwag ako ka na magyatagan ini, no? As a review, ako ang gyatagan niya ng Operation CTIP. C, confession. T,
thanksgiving. I, intercession. P, petition. So we have to follow this protocol for prayer. Otherwise, why epekto ang atong pagampo? Now, ang Biblia nagatudlo ka nato to pray to God the Father in the name of Jesus Christ and pinagi sa gahom sa Espiritu Santo. Now, diya sa Roma 8:26, ang pulong sa Diyos na kanayon, the Holy Spirit also helps our weakness, for we do not know what to pray for as we should, but the Spirit Himself intercedes for us. Now, ang atong pagampo is not going to get answered kung ikaw nag-ampo nga naapay sala diya sa mong kalangawan mo isugid. Di man ina? Your prayer is not going to get answered if you're praying with unconfessed sin. Ang pagpuno sa Espiritu Santo is required sa epektibo nga pagampo and everything else. It's the only way to learn biblical principles o mahinumduman nimo, you recall divine viewpoint, the rationals. Now, dili ta maka-emphasize enough the importance of the consistent use rebound aron kita mapunan kanunay sa Espiritu Santo. At paminaw, ang atong kinabuhi nagaagad lamang niini. Yes, our life depends on it. Now, naibaw ta nga ni atan ini kalibutan nga giduman ng Satanas. It's the devil's world. So there will be problems. You cannot solve them by yourself. Dili. Hinumdumi ka itong prinsipyo ka itong ibarugan. Human solutions are no solutions. Only divine solutions are the real, genuine, absolute solutions. So, gikinahanglan nga ikaw napunan sa Espiritu Santo aron makagamit ka niya ng imong pagtuo nga to sa Dios and use His problem-solving devices. Now, kung imo lang tugutan ng Espiritu Santo to control your life, you can operate under these devices. Appeal na ni ining sunod nga itong pag-aisgutan, faith rest drill. So duha na nga na take up ang kanang rebound niya, ikaduha, feeling of the Holy Spirit. Diba? O ang karon ikatuho, the faith rest drill. Diyas 1 Corinto 2:5 na kanayon ang pulong sa Diyos. Put your faith in the power of God and not in the wisdom of men. Okay. So, ato ning hisgutan ugma, kining bahin sa ikatulo nga God's 10 problem-solving devices. Ikatulo na ni, the faith rest drill. Salamat o Diyos ni grasya nga mong gipahimos lang ning adlaw sa pagtuon sa imong balaang pulong. Hinaot nga kini masilsil gayod sa among alipatakan, sa among kalag, sa among kardiya. Aron kini among kanang mabira. We can pull once nga naay mga suliran nga mabot sa among kinabuhi o kini man lamang ang mga solusyon nga imuha o Dios. Salamat nining grasyang pagtuon sa imong pulong pinagi sa Balbido Evangelistic Ministry. Gamita kining maong ministry sa pagpadayon sa pagsangyaw sa imong mayong balita o sa pagsangkap kanamong imong mga anak sa imong mga kamatuoran nga sarang na mo magamit sa among adlaw-adlaw espiritual ng panginabuhi. Tanda kami pagbalik dinero kami makapadayon ining among pagtuon sa imong balaang pulong. Kinintanan na among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo.
Amen.